My baby. Baby. Gusto din na siya din. Siya rin matulog kami magmata. Yun nga, sige gilit-hilap. Ay, simod ah. Simod ahaman naliwat. Simod ni sa among bibi ni. Kaya liwat ni tatay. Ganyan, sige hilak. Karon, ginahan siya matulog na sa mukon. Ginahan siya matulog na kwan. Kami magmata. Siya matulog. Ito na, isapot na ko ni mo ha. Isapot na ko. Di ko matagbaw kando, hagwa do. Ha? Di ko matagbaw. Di ko matagbaw. Malang sinagod oy. Malang sinagod sa kan. Lubot ng tae. Uy. Ganahan sila. Pareha may color ito. Hindot man din eh, hagwa-hagwaon ba, basta to ang anak. Kami kaya yan tulog, sa hagwa-hagwaon. Kung dili hagwa-hagwaon, hilak. Pagka oras, hilak. Pagka minuto, hilak. Ito na eh.